Dali na, kaon na. Nakasukad na ko. Unsa man eh? Nga naman yung kanon? Nga naman dahil ang kanon. Oh, buta ka? Huwag kita anaw. Anong nadukot mo na? Oh, nalimtan man ko na ko doon kay nang laba mangkukusluyo. Usa pa, di man kinaingon anak kadukot. Ay. Light brown naman ha. Makaon naman gihapon gud na. Kung di ko gusto mo kaon, ana, magbuti ka. Oh, dong. Ikaw kaon, ana. Kadalang kagbusit na. Napulaan kasi mo, misis. O, pre. Ambot, bay. Huwag ko makasabot, pre. Gamay yung lihok niya dito sa bahay. Sa puton rin ko. Wala man sa ka mahigugma sa lain. Huwag man sa dinoon. Aw, di ay sikat kay nga apre. Ako pa nimo maghimo kag account ani. Ha? Unsa man nga app, bay? Din nga app, no? Daghan kay ko gipang heart ng mga account sa babae. O kung na ako may mo heart back na ako, diya na ko may pwede mag-chat. Uy, hala. May ni-chat na ako. Sa ato pa. May heart back ni na ako. Eh? Uy. Karil iyang an? Akong basawan eh. Hi. Naa kay Viber. Gusto unta kung mag-call ta. No. Wala ba ko'y Viber na? Pero, maghimo ko rin eh. Karbayan. Hi, Karel. Ay, salamat kay mo yung gitubag. Sabi na kung dili ko di mo tubagon. Pasensya na. Wala rin ko makabantay. Saan na pamuggoy gibuhat doon? Okay. Maudi ay. Anyway, makalugar ka Sabado? Magkita ta? Ha? Asa man? Aw, pagkikita ki. Di ba delikado, pre? Delikado ba eh? Kung ako ba na, di na ako magduduhaw eh. Tag-o na ako sa motor. Ha? Oo. Mapray na gumang nahagad. Pre. Mulakaw ko Ha? Asa man ka? Babiin naman ron. Ay, nagod si pangutan na good. So may labot ni mo sa kong mga lakaw ba? May lapot ko kay asawa ko nimo. Hoy, Glyza. Ay ko buti sa akong mga lakaw ha. Kung buot trabaho na no? Napulaan na kay ko nimo. Niagwanta lang ko nimo tumudog alang sa itong mga anak. Ryan. Ay, thank you. Thank you kay nitungagid ka. Abi na kong injanon ko nimo da. Kagwapar sa nimo ha kung hinjanon tika. Jesus. So, asa man ta? Asa man nimong gusto? Dad ako bisan asa. Okay ra ko. Karel. Grabe. Wagi ko makasuway ining ito sa kong asawa. Unsa? Minyo ka? Yan ako magsulti na ako. Ha? Wa ba di ka masulti? Ha? Biset ka man di ay. Mangingilad ang dako. Karel. Recorded by X Thunder Gaming. Ayaw nagpakita na ko ha. Ayaw na ba yun? Karel. Huwag mo sa di mo sultihi, pe. Nalimot sa kupi eh. Naman dyan. Unsa ning ako nabalitaan, Ryan? Nga may babae ka man kuno. Di mo ka may bawa na ka. Nay, nakakita ni mo nga ni Sud kag motel amawa ka. Ha? Tiaw mo na.
Paggawa mo'y kalibutan, naghihimo ka ng sumsuman sa mga tao nga nakaila mo. Ma, Ayaw pag ingon ana dong, uy. Unsa pa mong gidain taon imong gipangita, ha? Maayo ra ng asawa ni mo, nya mangita pag yung kaglain? di na magugkay ba mo atiman sa iyong kaugalingon, ma? Kahibaw nang mo atiman sa iyang kaugalingon dong. Pero wa na nay oras mo atiman niya, tungkol kay mas giuna pa niya ang inyong mga anak. Sumagod! Mahitsura ka ng imong mga anak kung dili pa na kugihan ng asawa di mo. Ma. Kung ganahan man ay kang makaatiman pa si Glyza sa iyang kaugalingon, tabang-tabang ipod kung naa kay bakante. Dili kay adto kasi mong mga barkada. Ma. Sige na, kaon na. Sige. Ikaw, mana ka? Oo, mana. Nidungan na ko sa mga bata. Ano sa manhugaran ta ka? Ayaw na. Ako ra. Nahibaw kung gikapoy ka. Kung gusto ka mo pahuway na lang sa kwarto. Oh, Ryan. Sorry, Daya. Dung. Sorry kung init akong offer me. Sorry kay gisigihan ng tika og singkado. Nagkasabot ko dong. Nagkasabot ko tungod kay ikaw rasad baya ang naitrabaho nato din eh. Ikaw ra mo ito na'y pangita aron mabuhi ni. Patas naman tingali. Kay ikaw man sa dangat timan din sa mga liyo ko man din sa bahay. Maong salamat kay day. Kay bisag di na maayo nga akong paggani mo. Pero wag gyapon ka mo biya. Wag gyapon minimo pasagdi. Hangtod na dili ka mo ingon nga biyaan ti ka dong. Hangtod na magkinahanglan pa ka na ako. Niya ko si imong giliran. Salamat, day guys. Maayo nun, pre, kay nakaamgo na ka. Mao lagi, pre. Nakonsensya gani ko, pre, kay bisan tuod kausa lang ni nahitabo atong karil, pre. Pero na-realize na ko, pre, nga dili gyud deserve sa akong asawa nga binuangan siya. Anag na, pre. Naagid sa uwahi ang pagmahay. Pre. Apa mo lagi kay Viber lagi? Kinsa man? Uy, si Karil, pre. Hello? Karil? Doon ako importante gisulti ni mo. Magkita ta. Asa? Mabdos ko. Utsa? Dili ka mo to. Nia. Nag-pregnancy test ko gahapon. Tanawa. Sa unsa man? Di ko mo kayang barugan, ipakuha ko ni. Karil, please ayaw na kag-desisyon na yun. Magigsulti pa ko sa asawa. Manawag na ko nimo. Siguro alang yun, Ryan. Sorry, Day. Sorry kay isang saanan. Nilalim alang na ko, Ryan, pero suwayan na kong dawat ang pagkita po ron. Dili din sa'yo ni mong gihangyon ako, pero suwayan na ako. Neglaysa. Gusto na ko. Ngahuman ko mga anak-anak ni mo ang bata. Usa? Dili pa ko andam na mahimong inahan, Ryan. Busa ko haa ang bata inig panganak na ko. Karil. Everybody needs a little time away. Holiday. Grabe akong konsensya sa nga nahimo na ako sa akong asawa. Dili lalim ang akong gihatag niya. Bisan neba akong sakit alang niya, pero gidawat gihapon niya ang akong anak sa gawas. Gani, siya mo ay nanginahan sa akong anak. Anak na mo ni Karel. Sukad niya gipanganak. O sa pagkakaroon, 3 years old na ang bata og nakita na ko nga nakatumasad sa pagmahal si Glyza sa bata.
Di nila ng kutob. Dagang salamat, Arimen. Recorded by X Thunder Gaming. No ko naman higalan, kaagin ni Ryan nga taga Laray Inayawan, Cebu City. Uban sa awit ngayang kipagayo, awit nga nagalahan, hard to say, I'm sorry. After all that who you've been through. Ang mga kaagi gibahatan na gawa sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap, mga higala, mga suking tipamanaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinapuhi nga naglipot sa usa kaawit. I-address lang ining dalawanon. Handamanan sa usa kaawit kaya Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña,